Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Agapito, doon na customers. Okay ra. Nakaluto na kong tulo ka putahe. Ha, nay humab, humab humba, ha, sinigang baboy ug utan bisdak. Okay, Agapito. Sir Ray, Oh, mayong uto ni mo, sir. Mukaon ka? naa si Agapito. Doon ako yung importante nga tuyo niya. Ihatag ko kining USB kang Agapito, obre. Nak. Klindoy, mata na, baby. Bibe. Diyan sa kulim dadi. Layo eh. Oh, ang ano bang guol naman ng bibi, ha? Bibi, lago baby dadi. Ulit taon ako. Bisag maulitaw pa ka, ha? Bibi pagyapon ka na ko, Klindoy. Kabantay ka na, ha? Sige, ato na ko, ha? Butrabaho na ko. Ingo kay wa imong boss. Wa na uli. Bahala ko pagyapon siya. Basta kayo mo trabaho na ko, baby, ha? Baby ah. Portabi. Tara. Uy. Yes, 1K. Pare sakto nga mahal. Tawag hatag siyang baby. Mahan si mong kagaral. Lipaya. Unsa man ni Papa Ronaldo? Unsa man ni? USB ka ng Agapito. Kailan ko ini pero unsa mi sud ani pa? Gi-save diha ang nahitabong masakir sa kong pamilya, Agapito. Unsa? Unya? Imo na. Itago na. Magtagsa ta. Unsaon lagi ni nako pa? Simba ko. Doon ay daw tang mahitabo. Nako. Naakay kopya, Agapito. Kay, kung mamatay ko, ihatag ka na sa kapulisan. Doon si Chief Oji Rax. Og, ihatag kining USB nga to kaniya. Kuyawan ko ani Papa Ronaldo. Tabangi ko, Agapito. Diyan na nimo. In case lang ka na kung doon ay mahitabo na ko. Ay sus, simbak ko taon Papa Ronaldo. Ipalayo naman ta ka na, Agapito. BSI. Bangag sa ilong. Na si boss. Mura ni boss nga wag yung ko kay Bawki sa panganan eh. Boss lang, boss. Ano na may sakiran? Oops. Diin ka ni Gika na eh. Baya, may gilumluman sigurong babaeng agong boss. Kinsa na masagya? Unsa? Naaan ng USB ang naitabong masakir sa pamilya ni Sir Ronaldo? O lagi ubre. Doon na siya ikopya ini. Uy, kuya, wagod na Agapito. Kuyawan bitaw ko. Pero, lalo ko ni Papa Ronaldo ubre. Mato niya itago lang ni. Taguulin ako simbak ko kung mamatay siya. Samot man hinoon kung kahadlok ana Agapito. Nakikita ako sa labaw sa tong grupo, Pito. Sureness. Sureness, yaga boss. Nagduda ka? At dudoy. Dugay man kayo nabalik lagi. Natural. Kay may gibuhat kaming plano. Sama sa unsa, boss. Sama sa unsa. Samas paglikidar kang Aida. Unsa? Kay... Kay, Kay... may surrender si Aida sa kapulisan. O aron maluwas ang kanahan, mikanta siya. Unsa gikanta? Katong... Kinsa siya! Nganong nagluib ka! Hilom na, gago! Ah? Mataka lang ka na.
Nikanta si Aida sa iyang gisulti sa kapulisan kinsay iyang mga kauban sa pagpanuli sa jewelry store. Oy, biis ay. Bagay sa ilong. Dadak pa ni kita. Kung sa man, boss. Badak pa na yung kahatay ni. Ay, di ta magpadakop, Pito. Ha? Makikamatay ta. Sa tanang tao nga kailan ni Papa Ronaldo, ako gyud yang gihatagan in USB. Ako gyud yang gisaligan ini. Agapito! Agapito! Nag-unsa ka man ka din sa sala. Ay, stilan. May gyunaw na ko lala ko, lala dulur. Ha? Kami niya na ka? Dili lala. O dili day. Kining akong ginahon na Unsa man na? Unsa na? USB ni lala dulur. Universal Serial Bus. Musakay kag bus? Ha? Magbiyahe ka agapito. Lalasan, Imo uy. kong biyaan. Si lalasan, uy. Mao ni ipasabot sa USB. Ano ipasabot sa USB ba? Mau di ay. Dinhi nakasave ang video dihanggi masakir ang pamilya ni Papa Ronaldo. Oh. Uy. Iyan ning ipatago nako. Ay. Unsa? Uy. Halano. Kung mauna agapito. Ibalik ng USB kang si Ronaldo. Ibalik na niya. Akong ibalik ang USB lala. Ngano man? Makaamaw na nimo. Kay. Nato. Kay. Kabayo lagi dayon ay. Kabayo ang angag, di mo kabayo ang sakay ko. Kay Apo, abi nimo. Mahimong mamiligro ang atong kinabuhi ni Ana Agapito. Ilabi nagmasayras mga kriminal nga naa kay USB nga nagpamatuod nga sila ang kriminal. Ibalik na kang si Ronaldo. Dili lala dulur, uy. O, unsay dili? Di na to may kalimtan ang maayong buhat. Nagihatag ka na to kang Papa Ronaldo. Di na to kalimtan ang utang kabubutuon na to. Kang Papa Ronaldo lala, busa. Busugot kag sa dili, itago kining USB nako. Ako ning itago. Kay maluoy ko kang si Ronaldo. Gusto kong makabaw sa iyang kamaayo na to. Unsa, boss? UB! Sa UB. Unsa, boss? Dukduk ko to. Ay. Kanang bang, Unsa? gipasaylo sa tag-iya sa jewelry shop si Aida. Sige balik. Maya, Aida O tam. lagi, Pito. Aida tam. Biis ay. Bagag sa ilong. Sa ato pa di ay, boss. Namiligrog samot ang atong kinabuhi, boss. May lain pa. May lang gani kay miadto ko sa labaw sa atong grupo. Nagkasulti mi ug mo kani iyang gisulti nako. Tempa. Diyon sa niya pagkasayod niya, mao ka nagibuhat ni Aida Tam, boss. Gitawagan siya sa usapon sa iyang sakop nga si... Sige siya, boss. Kinsa! Day obre, duha na lang kaputahi ang nahibilin sa Sudan. Pero naapay daghang mangaon. Kaya pa nimong muluto ng basilya? Ay kaya, sa'yo pa man sad. Gawas pa, duha na ka double burner ang atong lutoanan. Dali ra kayong pagluto. Sige nang, mamalihog lang ko nimo nang ha. Punan lang unya ti kasi mong sweldo nang. Maunay akong ganahan di mo, day obre. Wa yung ko magdahom. Nga mabuhat kini ni Aida na to, Pito. MSB. Sa MSB. Dili USB, boss, ha? MSB. Kung sa MSB, Mausad, boss. hindi man. Nampat ka tayo ito. Nahibaw naman unta siya sa SOP sa atong grupo nga Nga, PMD. Piyait Basday. PMD. mao kita na iyang ginahuna. Inampak. Nga, unsa man, boss? Unsa man? Sa muna una, Pito. It's. Nalasan, it's. Say, it's. Bantay ka to, boss. Marag pinugos kay boss na. Kung doon sa may nasi mong una-una, boss, mau sa inias kung una-una, kabantay ka na. Labaw pa, it's. O sa it's. Yeah.
Bright yung kapik to na. Kamantay ka, boss. Kamantay ka. Ay, ito ka na. Naibaw na ko ni mo, boss. Naibaw na ko. O sa may niyas kung una-una pikto. Unsa pa? Bunani mong palit kining atong giinom kay gamay na lang ni. Uwa patabahubog. Tano! Agay, boss. Uy. Bugo ka man din. Agay, oy. Pinago bright ka buanga ka. Sige, tata, boss. Ay, tampalong ko ni mo. Wakay ayo na. Ha? Ang pag-inom ragus bino kanahan na ka mo ragi sus midam. Boss. Ay tumbang liog ni mo. Makals. Ang niyas kung una-una nga atong pangitaon si Aida ug ato siyang patyon. Bisa. Nalas. Bangan sa ilong. Manay kong isulti ni mo, boss. Kamantay ka. Oh. Maunay akong buot isulti ni mo. Nauna lang ko ni mo. Hanggaw. Chief, ngano gipatawag ko nimo? Kini, si Chief Ojirax. Nabalakan ako ni mo. Marang mingon ko. Nga, gipatawag ti ka. Nabalakan ako usab ni Miss Aida, si Rinaldo. Kay ngano man? Kini, si Chief Ojirax mingon. Di ba kuno siya mupauli angan to sa ila. Kay basing kurog, hantingon siya sa iyang mga kaubas grupo. Mao ba, Chief? O si may natong buhaton niya, sir. Ato na lang siyang patyon. Unsa? Nganong patyon man, Chief? Oh. Sorry. Nasayip lang ko. Di patyon. Ang buto ko'y pasabot nga, ato siyang ibutan sa safety nga lugar. Og dili siya angay nga, ani magpundo sa suod sa kong opisina, kay lisod na. May bawaan niya sa kong misis. Baya. Kibaw ina. May bawaan niya. May saan niya kong iring ato. Baya. Maan ba? Maan siya akong uyab. Kabantay ka na? Nakabantay ka, Chief? Oo, kabantay ko. Mao na resulta sa daghang babae, Chief. Oy, unay. Si Ronaldo, oy, unay. Hain man siya kay makiksulti ko ni Miss Aida, Chief. Asa siya karon? Chief, Ay. si Mrs. May pakanawag ko sa iyo sa tiyanan. Unsa? Sir Ronaldo. Kining, nabubaan ako, sir. Kini, si Chief Ojirax, mayngon. Ni as Mrs. Sir, dindiyo sa opisina. O, sa akong buhaton, sir. Ni si Miss Aida susud. Tabangi ko, si Ronaldo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!